ni siya og kuan kana ganing like through sexual intercourse or kanang exposure sa body fluids like sa dugo for example sa so mataptan man kaini niya so para sad nga makuan nga malikayan sad ni nato labi na sa atong mga kaigsuonan nga ato sa gyud nga gikuan gi-encourage or atong i-advise sa atong mga kaigsuonan nga as much as possible kanang avoid kanang sexual daghan ang paris lain ang paris gani sa kanang mga sexual partners. So kuyaw na yung daghan-daghan og paris. Oo, listen na. So gidili na. Dili kay usara gyud maintain na kita. Maintain na kay mas daghan gud imong paris lain mas dako jud ang possibility nga ma-expose ka sa ini nga type sa virus. Kana siya kay usam na siya sa iyang kuan nga sexually transmitted ba ni siya nga klase sa kuan sa mo ba? Mo matang sa mga kuan sa cancer. Kuya. Kana then common sad kaayo nga sakit sa kuan kana day nga daghan man sa good nga mga cases nga kining kanang gitawag common sad kaayo daghan jud kay sananal particularly in Lapu-Lapu ang kining liver cancer honestly daghan kay sa nag-cases sa Lapu-Lapu. Ano man na sir base sa inyong pagkuan base sa inyong actually wala kay mga data wala sir wala man studies dun pero among all cities for example sa Metro Cebu area ang Lapu-Lapu City mo ay pinakadaghan og cases sa liver cancer. Nya dili lang liver cancer, even kanang liver cirrhosis. Kanang liver cirrhosis common magina siya nga sakit sad sa atay. In fact, gani ang kining uban nga mga patient nga ka-develop og liver cirrhosis, ang uban they will die of liver cirrhosis. Pero ang uban sad, ang liver cirrhosis ma-develop into liver cancer. Kaya ang liver cirrhosis dili man siya lahi ni siya nga klase sakit. Dili ni siya nga cancer. So, ang uban ma-develop into liver cancer kung dili siya maagapan gani sa early pa nga stage. So, basically, mo na siya kanang muhubag, muhupong ang atay. So, mo na siya ang atay mismo mo hubag. Mo na siya ang more or less nga cirrhosis pero dili man ang paghubag atong likayan ana kay once inana na siya infected siya inana so dili na siya mo function good effectively sa iyang Sir Ronald kining matang sa mga sakit kuan ba ni apil basad ni ini ang kanang bitang history sa pamilya naasad siya sad nga kuan naasad siya murag risgo sad siya risgo sad na siya nga kuan nga kanang nga factor pero sa ako nang gikaingon nga ang dako gyud sad niya nga factor kana lagi siya kining mga preventable nga factor gyud unta sa kinig yung kuan kanang sani kanang excessive gyud or kanang sa pangalan ni kining even katong mga kuan kanang mga diabetic nga mga patients sad na sad sila kuan na man sad sila kuan sa pangalan ining possibility sa nga kuan nga makan dili kada pong mga sani kanang tambok sobra kanang sobran mga obese obese so posibilidad po na nga napoy kuan dako sada sila og tsansa sad nga magkuan or dili lang liver cancer uban pa nga klase sa cancer pagani sad kay mo na siya nga ang general gyud nato nga gi-encourage gyud nga katang healthy lifestyle mo gyud sa ang general gyud nga healthy lifestyle nga atong gi-promote nga wa gyud sama kung healthy lifestyle ang atong i-follow ka lifestyle kay daghan kayo mga common nga mga sakit dili lang cancer nga atong malikayan or mapugnan kung magpuyo ta sa healthy nga klase sa pagpuyo. Sir Ronald nagisgot namin kag healthy lifestyle kay Bob yung ko nga ikaw healthy lifestyle mi sir pwede mo pwede ka makapaambit unsa man gid ni no sa kana lang sa imuhang lang kauglingon experience ni mo sir unsa man ang gitawag na tuog ka na healthy lifestyle unsa may buhaton na to ana at least
ang atong sa mga kaigsuonan nga naminaw karon naasan sila ay ideya no aron magpuyo sila nga healthy ang Ang ilahang usan lang yun sad siguro nga you will only spend sa imong oras og effort lang yun nga dili ka mag-spend yun ang uban man gud yun sila healthy lifestyle they think nga na siya imong economic nga side ba pero daghan man nga healthy lifestyle nga kuan nga nga mabuhat nga wala jud kay ang wala, dili ka maka-spend og kwarta oras lang og imong effort like exercise for example walking or jogging dako na kini siya gikatabang og kini siyang atong kuan atong diet importante sa gyud kana kung atong buto na naon mas mahal ra ba gyud ni siya ang mga unhealthy nga diet ikumpara ining healthy diet like for example kanang mga vegetables for example daghan kay mga vegetables nga barato ra kay mapalitan sa tiyanggihan and then daghan sa kay pamaagi gani nga pagluto nga dili ka mo gasto og dako kanang atong famous good nga utan nga Bisaya for example kana ano wagi sama na gyud dayon atong mga utan kamunggay kanang kamunggay nya kung buton ana pila ra man ang atong magasto ana niya dayon dako kayo ang health benefit nga atong nakuha kung inana gid unta nga mindset ba kana lang siya kana lang ang atong kuan and then if we eat siguro ana niya like once every day or every other day or kung lisod jud kaayo like twice a week or 3 times a week dako na kay tanan nag-ikatabang sa ato and then kinahanglan sa ta mo avoid sa gyud katong mga unhealthy nga bini gatong sobrang tambok no kada pagkaon nga sobrang kumba nga kistanan nga malata ra mo gyud siya kung litson nga kuan sus may ra gyud ang gikaon litson tong isang adlaw dito sa ACC nga gamay ra gyud in taon no tilaw na hoglag tilaw in taon kada siya pero ako lang sa siguro nga kuan nganong angayan gyud nato ni siyang gisgutan ang cancer sa atay kay ang cancer sa atay manggod sa Metro Cebu for example mao gini siya nag-una nga klase sa cancer nga niigo sa mga Cebuano and then for the longest time sa Metro Cebu for example mao gini siya ang number 1 nga number 1 siya nga in terms sa incidence nga number 1 siya nga mopatay sa mga Cebuanos like sa Metro Cebu for example matag tuig sobra sa kuan sa 300 ka mga 325 ang average sa matag tuig 325 ang mga Cebuano ang ma-diagnose ini niya nga kasi sa cancer di ang lisod gud niya kay naay almost 300 sad ang mamatay matag tuig almost 300 like 270 ang average nga ma-report nga mamatay tungod sa ini nga mao nga sakit so matawag yun ito nga fatal good case tanan siya nga klase sa cancer do mas daghan ang lalaki nga ma-diagnose ini nga sakit and I think it's because daghan sa gyud kin Cebuano good nga grabe case tanan mo inom hilog inom no alright unya sir sa matod pa sa mga report nato nga laki no may kasagaran kay mao tungod kay ang laki may kasagaran gyud nga kana kasagaran mo inom but why mga sa bag-o karong mga taho sir nga makit-an nato no kay natay maobserban dili pagkuan sa mga kababayen ano nga nanatay makit-an ba nga karong mga panahon na daghan naman kayo ni sprout na gud ning mga kuan mga businesses no mga diya panahon sa gabi no diya pananglitan sa may area dapit sa may IT no na anay mga daghang inuman ba niya makita ka ng mga babae na apil so wa pay mga kaso karon sir nga na matikdan daghan gid ang sa mga babae like for example every year ang average nga mga babae namiro nga mga babae nga mataptan ini nga sakit like 75 ang I think dili lang sa incidents but I think ang mortality for example na isisinda ka mga babae mamatay matag tuig tungod ini nga mao nga sakit so kung ato jung pagtan-awon closely nga ang incidents nga regardless og babae ka og lalaki kung atong ikumparar ba ang incidence of mortality
taas gyud kistanan ang iyang mortality rate, inana siya ka fatal. And then I think ang another thing sa niya nga angle is kasagaran sa manggod nganong daghan ang mamatay kay kasagaran sa mga pasyente nga ma-diagnose nga ini nga sakit, ma-diagnose sila good late na nga stage. Okay. So kung mo hisguta og late na stage, dako og posibilidad na niya nga nikatag na siya sa uban nga parte sa lawas. Maong gamay na lang jud kayo ang mahimo. Swerte jud kayo ang pasyente kung ma-diagnose siya og cancer sa atay, unya ini ka-diagnose nga early pa nga stage. Mostly yun niya is late yun siya Late stage. yun din siya kasagaran, sir. Kay asymptomatic man siya nga klase sa cancer. Makabati lang ka og symptoms kung late na siya nga stage. Nagisgot naman kag mga simptomas nito kabahin sa liver cancer. Ato nang isigutan na Sir Ronald, human lamang ni pipila ka mga mensahe. Maayong buntag, ani ang pinakaulahing mga balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Karong ting-uwan, dapat doble ang pagmatngon sa posibleng mga kalamidad. Kini ang pahimangno sa taga-Department of Environment and Natural Resources kon DENR. Kini human nakasinati og mga landslide ang bukirang bahin sa Subo, labi na gyud dito sa Talisay ug Naga. Matud sa taga-DENR nga angay perming alerto pod ang publiko sa baha. Sa katapusan, dapat nang mohimo og lakang ang Sugbo kung dili kini gusto nga maapsan sa mga laing syudad sa nasod sa matang sa ekonomiya. Kini ang pahimangno ni Gordon Alan Joseph, Private Sector Representative sa Metro Cebu Development Coordinating Board. Matud ni Joseph nga ang Bohol o Camarines Sur ang duol nga kompetensya sa Subo. Ug maokad to ang mga balita sa kalambuan karong semanaha. Kini si Pagtuki Heidi, maayong buntag. Kahibaw ba mo nga ang atong atay mahimo mo regenerate o mutubog balik kung kini putlon? Kung kuhaon ang 80% sa imong atay, ang nahibiling nga 20% niini mutubo sa pipila lang kabuwan. Tungod niini, mahimong i-donate ang parte sa imong atay kung wala dunay magkinahanglan niini sa imong pamilya. Ako si Pagtuki Chrissy, naghatod ng mga gagmayng kaalam. Paring Vic, long time no see. Asa naman ka gatrabaho karon? Pre, ikaw man dahi na. Katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bakasyon. Ninduta good. Unsa may nahuman nimo? Eskwela ko og computer hardware servicing nga TESDAS certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre. Kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gud na apply. Ug laing pagid pre. Naastig ko'y kadungan nga training sa lain nga buo nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Nga una, mo enroll na pad ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Ninduta good ana. Unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron mo eskwela ko? Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDAS certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no? Madto niya gyud ko sa USJR RITTC aron mangayo ko og requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, may tungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center na himong matawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. Mugahin gyud ko og oras bisan sa akong kabisi sa trabaho alang sa Brigada Eskwela sa City Savings Bank. Maayo na lang ang akong pagpamintal o panglimpyo sa mga tunghaan makatabang sa mga bata. Usahay, kapuyon ko sa Brigada Eskwela, kinaay mga lagyo nga mga tukaan. Apan kung akong huna-hunaon, ang akong pag-apil aning Brigada Eskwela sa City Savings, layo ug maabot alang sa mga bata, murag mawa ang akong tanang kakapoy. Ang City Savings uban sa ilang mga empleyado sa Visayas ug Mindanao nagkahiusa sa pagtabang sa pag-ayo sa mga tunghaan pinaagi sa ilang Brigada Eskwela. NS Brown Coffee, NS Strong Coffee, Coffeelicious for me and you. NS Brown Coffee, NS Strong Coffee, it's my choice, I want more of you. Your smell is so enticing and your flavor is so good. I'm always happy night and day, you set my perfect mood.
NS Brown, I want more of you. NS Strong, I want more of you. From the proud makers of Nature's Spring,